Hi. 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 Hi! Welcome to my guys! Woo! Bang. Hi guys! Welcome to my vlog. Ang dami karon sa koan sa payag-payag sa akong lola. Payag ni Mayang. So muna ako. Saman mo dili may mga gwapo. Dili daw siya gwapa. Wala So guys, no? Wala naka-ready. Wala ko naka-ready yun. Oo, naglimpyo na ko pero Yun na. Nanay na sa mga limpyo. So, natakaroon gari sa among old mansion. Wala na yung nag-record. si ate. Record eh. Nag-record? So, natakaroon gari sa tong old mansion. Hinlo ta, pero sila isa rin ang hinlo sa mga. May hinlo with twist. May hinlo with twist. Iga namin nanulong diri og nagkuan, samot og hugaw-hugaw diri. So, nanapot ta isa ka episode sa akong himo nga edition nga Lokohan. Kualo ko. Quarantine plus kalokohan. Ba't hindi gipasiga ang suga? Alabi nga, nagawa ko nagipasiga para nimo. Para na sa vlog. Visit mo. So atong buhaton karon guys kay magkatong Magdulat ta og kuan. Magngalan ta karon. Magngalan ta karon. So ang mechanics kay ambot lang sa mga nakabalo no, pero para sa mga wala nakabalo, maghatag og category. For example, name kinds of fish. Oh, example. Ana, fish maingon sa ate og lapu-lapu, tamban, goldfish, ana. Dahil Yeah, kisa tong wala na yung masturya, na ay consequence. Oh, na ay consequence. Yes. And So, ang na consequence? ang consequence, So, mo na yung consequence, guys. kanang, maingon sa ate, for example, kung sa ate ang kuan, ang naay ang pilde may muhatag siya number na lang nako number din ifan na to dali 1 2 for example 3 1 2 3 kung asa to nga number mo to yan sana dili na ko insulti Oh, para isulti. sige first kani milk tea ni siya nga naay kuan kanas tuyo. Sure, oy! Milk tea. Yeah. Nagibutang nga, ay dili tuyo, kato bitang Maggi. Nga sawsawan. Ah, yucks! Nagibutang nga na isa ka pearl. Kani. Magawas natin. Silver Swan, suka, nga naay apple cider. Yeah! Pakamatay! Unsa na? Pakamatay mo na nga panis yung consequence, oy! Suka, nga naay apple cider. Suka siya. Abinog gatas. Abinog ka ng soya or ka ng... Awa ang color guys to, puti kayo ng mag Dayon soya. kani, katong toyo nga naay ketchup. Dayon, kuan, isa ka pearl. Dayon kani, katong Maggi gihapon, pero na lang po siya pearl. Bakit lagi mo ay? So, mag-start na tayo. Ali! Sige na, mag... Nag-ano na ate? Dali ka ate. Dali. So guys, no, wala kasabot sa amoy mo. Kaya nanulong na magod mi diretso. Kasabot ko pero Siya na ako. Ang consequence kay ambot na lang. So, appeal tatanan. Bala na this. Sige. First category. Sa mo mag-start. Oh, sige sa ko. First category. Naku, dito yung una makainom. Inom di ay. Oh, Anak, yaro. pag di makatubag. Pag di makatubag. Okay, first category kay brand sa shampoo. Palmolive. Head and Shoulders. Sunsilk. Clear. Guard! Pantin. Choice! Joyce. 1, 2. Matay. Keratin. Keratin na shampoo ka. Treatment man lang. Tayo ka guys, no? So siya atong first na makasulay sa tong consequence. Number. So give og number. Pila ka? Upat ra. Ikaw. Pili na ito. Ikaw, depende sa nga number ka. Ito, ikaw kung saan dito yung para sa imo. Oh. Okay. 5. Sige, po na to ang 5. 1. Siyempre, kani. Aron! Sana? 5 man. 5, oh. Wala na. Balik na rin, 5. Hello.
Paano natin? Dapat makita reaction. Huna-huna nga, nagkaon na kag-makis kay tuyo na. Tuyo. Kaso na like pearl. Oh, naalay pearl ko. Ang kuha ng ending, dapat matulon ang pearl. Hotdon. Saan man ni magpagkuhan sa... Ang pearl na lang dito sa kaon. Asa yung pearl, tara. Tulay pearl? Ha? Dapat mawala ang pearl. Sige, ano na lang. Kung dili mo mahurot, dapat ang pearl na lang mawala, tira. Pero di pwede kamuton. Di, pwede ka muna. Di pwede kamuton. Oo. Wala na kuha. Maroens! Ano ba ang pearl? Wala. Yak! Yahak ko na sila. Sige, next! Masarap po yun. Galangan-langan na lang yan. Balik. Tubig? May tubig Bitaw, bantay lang ha. Next Na may category. listahan. Ay, ikaw na kay siya man tula si Kadera first. Ikaw mag-start. Hala, sige. Fruits. Fruits, orange. Manga. Apple. Banana. Durian. Grapes. Avocado. Kiwi. Lansunis. Guyabano. Santol. Watermelon. Cherry. Blueberry. Blueberry. Mango? Nanay mango. Sige, number. Sige, choose a number. Musayaw yan. Musayaw yan. Musayaw yan. Musayaw yan. 10. Kapil tani kapil balik. 1, 2, 3. Naminaw di ka. May paniapil ka dire. Bantog day lisod ko kay pilit nang gud. Unsa man ni? Ano kita? So, Toyo ra ni toyo. Toyo nga na pearl. toyo nga na pearl, guys. Coke na. Parat-parat. Wala na ko ang pearl. Oh, dapat imo ginagawa na ng pearl. Ba? Success yan, guys. Tulo na lang. So, tulo na lang nabilin sa mo ang consequence, guys. Ikaw. Next Naman si category. Alin. Sports. Basketball. Frisbee. Tennis. Basketball. Patay, guys! Kaduwa na siya, guys! So, guys, kaduwa na siya natungnan. Basketball. So, unsa pili og number? Number. 2? Okay. Wala! Tudang suka with apple cider. Suka with apple cider. Pwede na ka magumana natin. Puro suka. Tulo ka isog nga. Laray. Okay, kayo. Para mag-shot upuan. Hala, oy, di ko So, guys, doon na lang nabilin sa amo ang consequence. Tididirin. Suga ni mo tiyoy. Next category. So, next category kay Si animals. Ikaw na start. Ha? Si animals. Fish. Crab. si lion, Shrimp. Dolphin. Whale. Shark. penguin. Seagull. 1, 2, 3. Seahorse. 1. Starfish. Swordfish. 1, 2, 3, 4, 5. Naman na tayo lobster, no? Oh, lobster for shrimp. Number. So, choose a number. 7. 7. Tara, tama sa Seven. mga ni. Okay. Dinilig tungap din ako ba? Dayon bugwak din ako. Padulong ka nga. Ay. Pabugwak ka niya. Pwede pa sa cameraman. Ay, likay na ka na. Uy, simba ko. One. Ding, ding, Tugudug.
Grabe. Ay, manarag wala. Grabe, ibilin ba siya guys, no? Wala sniper. Wala na, Niper. Oo. Sige, kukuha na ni na to. Ano na ito na, isa na lang. Isa na lang. Guys, no? One main down. So, one last category for the vlog. Lain niya sa ano kay wala po. Alangan ka balo siya dyan. Ay, kaya maro kayo. Ako kay wala yung kapalo siya. Sorry, nakapalo. Last category. Colors. The different colors. Ikaw, ikaw first. Blue, red, Pink. Indigo. Magenta. green, orange, Violet. Peach. Maroon. yellow, green, black, Sky blue. Lime green. Cyan. blue, green, gray, Apple green. Pink. Burgundy. Wala yung pink. Burgundy. maroon, Maroon ako ganina. So guys, katulo na na isa guys, no? Katulo na sa natungnan na itong consequence. Na-timingan ko dyan, so muna na iyang choice. Saan na? Imuha na gini ang last. Milk Ika imuha ang tea first. with Imuha ang toyo. second. Imuha ang Saan ni? milk tea with... Nanghuro ko. Mao na yung pinakalami nga recipe sa milk tea. Karong panahon na. So, ano yun? Uy, patay niya ang butanganan ni ante. Ay, suga! Sige atong i-interview. Sa master yan yung magkaroon tayo sa imong experience. Sa imong pinaka-first nga vlog. Musukaran na ron. Pinaka-first siya pa First ever experience. Oh my goodness, this is very low. Is the acting. I'm so sorry, but we need to make... experience Huh? kay Mahilak yan. Malas kayo experience. Ha? malas. Malas. Malas ka na. Sorry te, pero napa na sunod. Ayaw na pag-comply. So guys, no? Ang wala na tungnan kay kami naman siguro doon ni ate. Mga Mga winner. Mga nakuha, no? Mga yoy. Ay, sa ate outro, sa ate outro. Sige, ikaw, trot eh. That's it for this vlog. Don't See you forget next. to like, Oh, share, comment. sige. What? That's it for this vlog. Don't forget to subscribe, Like, comment, and share. share. Click. So guys, no, that's it for this vlog. So, so far, wala gid ko na biktima sa ilang kabuuan, guys, no? Tulo ra gid ani biktima. Unsa ikaw lin, nakasilay mo ka di ba unsa may feeling ato. Kira mura kog inom og kanang sabaw sa kuan bitaw adobo. Murang nakatila og sinuka. Yak. Wala. Isagit na siya ganyan, kung antin, isagit siya, blackberry. Wala na gid dyan enter. So that's it for this vlog, guys. See you next episode. Like, comment, and subscribe. And iring na rin pong king bell. Iring na lang po ng jingle bell, guys. So guys, no. That's it for this vlog. See you tomorrow. Outro. Bye! Ah.